We're talking about Caleb, one of the 12 spies which Moses sent to Canaan. So, ngayon, pag-uusapan natin ang kanyang buhay. At ang tema po natin ngayon ay Stay Focused on God's Promise. This story is found in the book of Numbers, chapter 13, verse 1 to 14. So, kung babasahin mo yan, ang buong chapter is, it's talk about the life of Caleb. Kung unsa si Caleb, nagbaton og pagtuo diha sa Ginoo. Despite sa mga negativity sa palibot, still nagpabilin siyang optimistic, no, because of his faith in God. Ang una nating pag-uusapan ay ang believing in God's promise. Yung promises po ni God sa atin ay para po sa atin lahat. Pero nakakalungkot kasi hindi lahat ay naniniwala sa pangako ng Panginoon. Pag-uusapan natin ngayon na si Caleb ay isa po siya sa mga taong naniniwala sa pangako ng Panginoon sa kanyang buhay. No? Negative report or feedback of 10 spies, it weakens the faith and the hearts of the Israelite people. Before si Moses, before sila ming sulong sa Canaan, nagpadala siya og 12 spies. Og isa ni ini ang 12 nga espiya mao si Caleb ug si Josue. No, samtang nagspiya sila sa Canaan, ang napulo ka mga tao nagbaton sila negative feedback, no, nagsulti sila og mga negative nga ilang nakita didto. But si Caleb, isa sa strong man of God nga naay pagtuo sa Ginoong nagtuman sa saad sa Ginoo, ming stand out siya, naghatag siya og positive report, positive feedback nga mooy hatag og kaisog sa mga Israelite people nga mubarog despite sa ilahang kahimtang. Atong basahon sa Numbers chapter 13 verse 30. And Caleb stilled the people before Moses and said, "Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it." So, inana siya ka-eager o kaisog nga misulti nga sa walay ko kahadlok ni sulti nga ipusis og ilugon ang maong yuta. Taliwala pa sa gisulti sa napulo ka espiya nga adunay dagkong mga higanti o daghang mga tao nga nagpuyo didto nga pwede mo dibor sa ilaha. But because Caleb believe in God's promise, nagtuo gid siya nga kung muadto siya dito ang Dios mag-uban kaniya. That's why nagpabilin siyang positive. So, inana day na siya, no, kung if we want to believe the promises of God, kailangan po tayo ay palaging positibo. Hindi po tayo mag-iisip o magsasalita ng mga negative po na mga bagay na makapawik po sa ating faith sa Panginoon. Kundi magsasalita po tayo ng mga positive things, positive thoughts na makapa-enhance sa ating faith sa Panginoon, especially in believing His promise. Okay, number 2, holding on to God's promises. Sometimes, believing in God's promise is okay. But holding on to it, sometimes it makes us weary. Kanang murabag kapuyan ta magsigig hulat, kanang makaingon ta ba nga, ay ano sa manggid matuman ang saad sa Ginoo, oy ano sa pamanggid, oy kanang murag laayon ta dili ta kahulat, no? But Caleb is very persistent person. Caleb holding on to God's promises to his life, and he continued to follow God's voice wholeheartedly. So, kung makita nimo ang kinabuhi ni Caleb, no, padayon siya nga nagkupot sa mga saad sa Ginoo sa iyang kinabuhi, ug nagpadayon usab siya pagtuman ug pagsunod sa tingog sa Ginoo sa tibuok niyang kasing-kasing. Ug pinaagi niinim ug kini naghatag kaniyang kaisog nga mubarog ug kalig-on nga mo fight sa mga kaaway. Sahon nato sa Numbers chapter 14 to 24. How Caleb holding on to God's promises. But my servant Caleb, because he had another spirit within him, and has followed me fully, him will I bring into the land whereinto he went, and his seed shall possess it.
God honored the faith of Caleb, no? Ino-honor po ng Panginoon ang mga taong nagkaroon po ng kakaibang pagtitiwala sa Kanya, lalo na sa mga taong patuloy na naniniwala at pinanghahawakan ang kanyang mga pangako sa kanyang buhay. Katulad po ni Caleb. So, ang sinabi dito, lahat po ng lupa na maapakan ng kanyang mga paa ay magiging sa kanya at ibigay yun sa Panginoon sa kanya. So, ingon ana ka-bless si Caleb no nga, tungod lang sa iyahang positivity, tungod lang sa iyahang faith sa Ginoo ug sa iyang pagsunod o pagtuman sa tingog sa Ginoo, pagsunod kaniya sa tibok niyang kasing-kasing, nalipay ang Ginoo sa iyang kinabuhi ug gi-honor sa Ginoo ang gibuhat ni Caleb ug gi-declare sa Ginoo nga ihatag sa iya ang kutob sa matamakan sa iyang mga tiil ug ang iyang mga kaliwat makapanag-iya ug makaangkon sa gisaad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Di ba great kaayo? So kita aron nga magdaawat nato ang mga panalangin nga atong ipangayo diha sa Ginoo, kinahanglan magpabilintang positive ug kanunay tang maminaw sa pulong sa Ginoo ug magtuman sa tibok natong kasing-kasing. No, labi especially sa atong kalibutan karon nga naay pandemic, usahay ang uban nawad ag trabaho, ang uban gamay nilang income, tapos naglisod pagpa-eskwela silang anak kay module. Kung imuhang aninawon is ang palibot nato is full of negativity. No, daghag mga factor ba nga maka-cause atong huna-huna og kagubot, kasamok, usahay mo surrender ta, usahay laayan ta, kapuyan na ta, usahay mo likramo na ta nga aha naman tong saad sa Ginoo sa kong kinabuhi, oy unsa naman to ang iyang saad nga magpuyo ko nga malipayon adunay kinabuhi nga madagaya, wala man. Pero usahay di ay dili ta kahulat, usahay kanunay lang tang naga pangayo sa mga butang nga maayo, pero wala pud ta nakahimo og mga butang nga maayo nga makapahimuot sa Ginoo. So sama sa gibuhat ni Caleb, wala siya nangayog bisan unsa. Apan ang iyang gihimo, padayon siya nga ning tuo sa saad sa Ginoo ug iyang gikuptan ug ipanghawakan ang lahat ng mga pangako ng Panginoon sa kanya at sinusunod niya ang Panginoon sa buong puso niya. Yun lang ang ginawa niya. Ano ang naging kabayaran? Ibinigay ng Panginoon ang lahat ng lupa na maapakan ng kanyang mga paa. At ang lahat ng yun ay maposes at mapagmamay-ari ng kanyang mga kaanak-anakan pa. So, inana ang blessings nga imong madawat. Usay mamalita, usay mangayo din tag blessings. Dapat di ay ato sang pahimutan ang Ginoo kay aron ang tanang butang igadugang ramon iyang giingon sa Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So kung unahon lang nato ang Ginoo, pagpahimuot, paglipay, ang tanang butang atong ipangayo gikinahanglan ihatag ra na sa Ginoo kanato. Pangatlo, acting on God's promise. So kani, kung may naniniwala na tayo sa pangako ng Panginoon at pinanghahawakan natin ang kanyang mga pangako, ngayon kailangan din nating may gawin tayo para maangkin natin ang pangako ng Panginoon sa ating buhay. So babasahin po natin sa Joshua chapter 14 verse 11 to 12. As yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me. As my strength was then, even so is my strength now, for war, both to go out and to come in. Now, therefore, give me this mountain whereof the Lord spoke in that day, for you heard in that day how the Anakims were there, and that the cities were great and fenced. If so be the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out, as the Lord said. So, muna gisulti ni Joshua. So, sa holding on to God's promise, nag-ingon dito sa Joshua chapter 14 verse 24, nga therefore ang tanang matamakan sa imong mga tiil, mapanag-iya nimo og sa imong mga kaanakan. But, dili po na niya maangkon kung wala po siya actions, wala po siya mga pagabuhaton. Muna nga ning step up si Caleb, ug iyahang nangita siya pamaagi nga iyang mapanag-iya ug maangkon ang saad sa Ginoo pinaagi sa iyang pagtuman o pagbuhat.
No kay kanang usahay manggod kita magsigira tagpangayo, sige tagpangayo maghulat tagtagaan, pero usay dili pud ta maning kamot nga mo trabaho o trabahoan nato aron maangkon nato ang atong gikinahanglan. So kung makita nimo ning ingon sa Joshua nga I am strong as I am now. Kung unsa daw siya kakusgan sa una, maora gihapon siya karon. No, muadto siya sa panggubatan, musulod siya og mugawas. Nya nag-ingon siya, ihatag kanako ang maong bukid nga giingon sa Ginoo, gisaad sa Ginoo sa akwa ni atong adlaw. Sa dihang ang lugar sa Anakims is tag-as pa kaayo og mga koral, no, tapos naa pa ang daghan mga kasundaluhan. Nag-ingon siya, so be the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out. So grabe, og diri pa lang nga passage makita nimo og unsa kadako ang pagtuo ni Caleb nga iya gyud mahimo ang pagpalagpot o pagpahawa sa mga Anakims people nga nagpanag-iya didto nga yuta pinaagi sa tabang sa Ginoo. So nakita nato ba nga dili po di ay mahimong, dili po di ay magpulos or dili mahimong come into reality ang promise sa Ginoo sa tong kinabuhi ug wala di tay buhaton. Una, believing in His promise, holding on to God's promise. Pangatlo, acting on God's promise. Kailangang may gawin tayo para maangkin natin ang pangako ng Panginoon sa ating buhay. So, kinahanglan pod sa atong pagbuhat, ubanan pod nato og faith, ubanan natong pagtuo sama sa gibuhat ni Caleb, no? Nga bisan pa man og unsa kadagko og kadaghan ang mga sundalo didto, unsa katag-as sa mga parel, apan wala na giisip ni Caleb kay iyang ginahuna nga kung if the Lord is with me, then I will be able to drive them out. So inana kadako ang iyang faith sa Ginoo. So as iyahang mga katawhan, kinahanglan magbatunta og dakong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Kay ngano man mahimo man niya ang tanang butang ug wala imposible kaniya. So kung mosalig ug motuota sa Ginoo, tanang butang nga malisod alang kanato, apan ang Ginoo magtabang kanato, mahimong makaya nato ang tanan. Kay misalig man ta kaniya. Ikaupat, enjoying the God's promises of His life. Atong basahon sa Joshua 14:13-14. And Joshua blessed him and gave unto Caleb the son of Jephunneh Hebron for an inheritance. Hebron therefore became the inheritance of Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite, and to this day, because that he wholly followed the Lord, the God of Israel. So, human niya gitrabahuan o gibuhat aron nga mapanag-iya niya ang maong saad ug iya gyud kining naangkon. Gipanalanginan siya ni Joshua, binigay niya po ang blessings po niya kay Caleb nga mapagmay-ari niya po ang Hebron na sinasabi ko kanina na yung Hebron is Kirhat Arba. Yun ang totoong Arba ang totoong pangalan niya. At nung maangkin na po ni Caleb ang buong Arba, pinangalanan niya po ito ng Kirhat Arba, no? Or the city of Arba become Hebron. So na-become Hebron siya when time comes. Then, how did God bless Caleb's faith? So naipangutana di how God's blessed Caleb faith. So giunsa man pagpanalangin sa Ginoo ang pagtuo ni Caleb kaniya. So he got what he believed. Ang tubag ihang naangkon o napanag-iya kung unsay iyang gituuhan. I hope nga na-bless ta. God bless everyone.